it shows our dependence to Him. Kumingon tag, it shows our dependence to Him. Imuhang pagsalig ba, nakadepende na diya sa Ginoo. Dili na sa kayriya. Dili na sa turko. Dili na sa credit card. Pareha ni Jai o ni Dexter na may credit card ni. Dili na diya makadepende. Ha? Kay labaw pa diha ang Ginoo. Pag doon na kay pag persistent ka sa imong prayer sa Ginoo, nagadepended ka na sa Ginoo, depende ka na diha sa Ginoo. Nagasandig, nagarely ka na diha sa Ginoo. Gingon pa in Psalms 16 verse 8, I keep my eyes on the Lord. With Him at my right hand, I will not be shaken. Kay bisa pag-unsay mahitabo sa imuha, because kay nakadepende ka diha sa Ginoo, dili ka matayog, dili ka maunsa, walay mahitabo sa imuha. In Isaiah chapter 60 verse 22, the least of you will become 1,000, the smallest a mighty nation. I am the Lord, and in its time I will do this swiftly. Tanawa? The least of you will become 1,000, the smallest a mighty nation, because you are dependent to Him. Tanawang Israel. Kung ang Israel kay purely nagasalig na sa iyahang strength as nation, makalahutay ka na. Puka na. Adag ko na mga Muslim country nagpalibot sa iya. Tanawang mapa. Tanawa ang Israel. Tuldok lang na sa mapa. Ang Iran, kadakuha ng Iran. Ang Iraq, kadakuha ng Iraq. Mga nation nga nagpalibot, Lebanon and other nations nagpalibot sa gamay nga Israel. Pero naabay nakapukan sa Israel. Kabalita mo? Dunay gira na itabo sa Israel. Gitabangan sa five nation, kung wala ko masayo, milungtad lang og 5 ka adlaw. Or 7 nations, nilungtad lang og 5 ka adlaw ang gira. Kaya wa sila ka-survive. Wa sila pitog sa Israel. And even si John, katong preacher sa Amerika, ingon niya, nga ang Israel, walay makapukan, walay bisan kinsa na nasod, makapukan, makapildi sa Israel. Not even Russia, not even China, and not even America. Ingon pa niya. Why? Because kung makig-away ka sa Israel, nakig-away ka sa Ginoo. And we know, walay bisan kinsa nga nakapildi sa Ginoo. Imagine. Inaana ta kung lalom atong relationship